hapon mga kapare ug kamare no. Welcome back na pud sa ato ang bagong video din sa Parimani YouTube channel. Karong hapon na mangita tag sud ano no. So kung target ron ang pinakalami ang dabong din sa amuang lugar no. Yung dabong sa kawayan tungkan mga kapare, yung may mga tinik-tinik na kawayan kana mga kapare, pertijod ng lamia. Wow! Kaya na siya mga kapare no. So maunay atong pangitaon karon na dabong kay nindot man kay na siya gulayon. Labi na kong gataan mga kapare before day ko malimot no. Mahangyo ko napod ko sa inyo ha na sa kinasing-kasing na ang katong wala pa ka-subscribe palihog subscribe mo o click ng notification bell button na to diya para permanente updated sa ako ang mga bagong video mga kapare kamare ha. Yan suot as bagnot ani mga kapare. Yan apoy daghang pako diri sa palibot mga kapare no. Yan pakulibs oh. Yan ang pakulibs. Yan ang mga pako mga kapare. Yan ang pako ha, yung may mga parang kulot-kulot yung kanyang dahon. Yan o. Kanya manguha sa ani. Dungag-dungag sa itong gulay no. Yan o. Yan. Tara, ngita ta. Signa aderon kiting ulan naman. Yan o. Pambansang dahon anahaw. Dagang kaganahaw dire mga kapare. Yan. Ginagawang kalo para hindi mainitan. Yan o, anahaw, napakaraming anahaw. Yan, nandito na tayo no. So yung sinasabi ko sa inyo, yung kawayan na may tinik no, tungkan sa amuan. Yan. So maghahanap tayo. Uy, may nakita kaagad ako mga kapare no. May nakita ako mga kapare. Yun oh, napakarami mga kapare. Yan. Ito may maraming tinik yan oh, mga tinik-tinik mga kapare. Ang dami yan. Napakaraming tinik. Tandaanin lang natin mga kapare ha. Yan. Yan. Sa ilalim mga kapare. Sa ilalim. Yan. Daghan pa. Na juday. Tama juday ako ang tansya no. Okay. Ito yung tunok mga kapare. Hina-hina lang ta kay medyo sakit-sakit yung tunok ani. Yan mga kapare no. Yan pangalawa. May pangalawa na. Tapay pang tulo mga kapare oh. Pangatlo mga kapare oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan.
Waan lang po natog apil atong mga kasilinganan mga kapare. Kaya para makatabang ko sa ila na makasudan karong hapunan no. Yan, veritable na po taron na ni. Yan, dito tayo. Swerte. Swerting pag-stroll na to ron. Okay. Magtagdaghang na mo. So, panitan na to daan mga kapare, no? Babalatan natin. Bago natin dalhin sa bahay. Yan. Yan mga kapare no. Tungod kay daghan ato siyang ipanghatag ang uban sa atong masilingan no. Oh, na gusto po mo gulay dabong. Pero sure ko daghan kayo ganahan mo gulay kay lamit man ni kay siya na dabong. Isa ni sa pinakalamit na dabong sa tibuok kalibutan no. Yan. Yan mga kapare no. Iabot ako sa balay. Sulutuon ako ni karong taon-taon no. Kaya mo ni panihapon. Kasama itong kangkong mga kapare. Up, green na green. Oh, lamig kayo na pre. Subakan dahil ni namo of pinari itong isda o bili. Kanang bulag na pinikas. Lamig kayo mga kapare. No? Tinunuan. Tunuan ni siya mga kapare. Ginataan na labong. Pinakadabis sa isa ni sa pinakalamig na pagkaon. Basta matarong nagluto, lami kay ni. Sabi na ning dabong sa kawayan-tungkan, no? Yung may tinik-tinik na kawayan. Yun mga kapare, no? O di na ako magdugay kaya ako pa ning lutuon. O, ako pa ning hagpaton. Sunod na tong panag-uban, dinidya po sa Parimani TV YouTube channel.
Bye-bye!